Uncle. Asyalan din si Ano? Uncle, oh. Ulan man diri sa inyo, Uncle, no? Ah, dili man, okay ra man. Astilan gining tawana, oy. O unsa man tong balita nga imo daw giuli imong asawa? Lagi ako laging giuli, lagi. Nga naman, unsa mang itabo ah? Naalangan be, sobraan ramang kay siya ka buutan ng kuloy. Mo ba dili pa ka ana nga buutan man ka? Astilan gining tawana, mura gina siya reporter ba? Sige, ask. Ah, siyempre kay nakadungog ra man gud ko. Astilan gining ta. Ya imo diyang giuli day? Ay, giuli lagi na ako, lagi, Uncle. Okay ra day siyang papa day. Kay mo man giuli. Ay, okay ramang gayo iyang papag mama dito. O ba unsa man day nimo pag uli day? Unsa man day imong gibuhat? Ay, pag abot na ako dito, ana rin kong kulo. O, unsa man nimo? Nay, tay. Karain yung anak ko. Ako nang iuli. Yan, unsa may tubag nila? Ana din tong papa niya, Uncle, oh, nga. Sige dong. Isandig lang na dihas lubi. Mo ba? Akong gibiyaan dito, Uncle. Lakaw rin ko. Nako, gi ayo nimo no. Kailan gini si Uncle, oh?